Kumusta man mo? Ay, soon? Maayo ra. Atong pakpakan ng Ginoo kay maayo ra man ta. Salamat sa Dios kay maayo ra gihapon ta. Buhi o maayong lawas, that's the most important thing. Bahalag, nagkalisod-lisod sa kinabuhi. Mga igsoon, ang atong mga pagbasa karon naghisgot kini sa atong pagbalik sa atong Ginoo sa nagkalanlain nga paagi. Sa atong unang pagbasa, ang kita nga mga tao aduna kitay obligasyon pag tawag sa atong igsuon, paghatag sa atong igsuon o kinaganing obligasyon nga sila makakita sa ilahang dili maayong buhat. Sila makakita nga angayan dai silang mubalik sa Ginoo ug mutalikod sa ilahang dili maayong buhat. Umo pa na ang atoang ebanghelyo karon naghisgot kini sa mga paagi unsaon nga ang ato igsuon makabalik ngadto sa Dios ug makakita siya sa iyahang kaugalingong kabag-uhan. Una, ipakita ang one-on-one dialogue. Imong adtuon ang nakasala, tapos sultian nimo. Kung dili mamati ka nimo, pagdalaog ka na ganing witnesses, pila ba ni kabuk witness ang giingon dinhi? So na ay mediation nga mahitabo. Una, negotiation, kamong duha mong kasinabot. Ikaduha, mediation na ay tawag ani witness mag-mediate sa inyong duha. Kung di gyapon mamati, isulti sa simbahan, magpatabang sa simbahan. Kung dili gyapon mamati o dili gyapon makakita sa iyahang sala, isipa siya nga usa ka langyaw o usa ka kubrador sa buhis. Fraternal correction. Mga igsuon, ang pagtawag sa tuwing igsuon nga siya iyahang makita ang iyang sala, ang paghatag o kumbaga paghatag o disiplina sa atong igsuon, atong hinumduman nga ang atong ebanghelyo by the way, the gospel is coming from the Gospel of Matthew, and the audience of the Gospel of Matthew is basically the Christian communities nga nagbugnaw sa ilahang pagtuo o gusto na nga tawagan ni uban sa ilaha dili na faithful sa ilahang practices. Ug mao na ang gipakita ni Matthew ang mga early Christians na nabugnaw sa ilahang pagtuo, and Matthew is writing this gospel para ngadto kanila sa mga early Christians nga nabugnaw, mga Hudiyo nga nahimong Kristiyano, nabugnaw sa ilang pagtuo o gusto si Matthew nga mubalik ang kainit sa ilang pagtuo o pagsalig sa Dios. Mean to say, kini mga Kristiyano mo ni nga katong mga nabugnaw, mga angay, hatagan o pagtagad or disiplina. May suon, early Christians and today's Christians nagpakita lamang nga sa atong pagkatawhanon. Ang sumpay aning verses nga aning sa kang Matthew karon, ang sumpay ni ani katong nangutana si Pedro kang Kristo Lord,
How many times do we have to forgive our brothers? Unsay tubag ni Kristo? 7 times 7 times 7 times. Meaning to say, infinite ang atong pagpasaylo. Walay limit ang atong pagpasaylo. Nganuman, because, mga igsuon, it is expected from us. Kay balo ang Dios na ang tao, the early Christians and today's Christians, is really capable of sinning. Kitang tanan, makasasala gayud. Ang tao, makasala gayud. Ang gihatag sa Dios, mga igsuon, if nakahinumdum gud mo, itong Sermon of the Mount, blessed are the poor in spirit, blessed are those katong beatitudes, nakahinumdum mo ato, those are, God gave us the ideals of what we have to strive every day. Character, attitude that atong dapat batunan kada adlaw sa atong kinabuhi. Nga kita kinahanglan mahimong maayo og tarong sa atong kinabuhi. However, that is the ideal. The church is giving us the ideals. Pero kitang mga tao, klaro og tataw kaayo nga opposite of the ideal is what we are keep on doing every now and then. Ang mga tao makasala gayud. Ang mga tao muhimo gayud og daily or wala sa pagtugot sa Dios. Mao nga maigsuon nisulod ang fraternal correction. Unsaon nato paghatag, pagtawag sa atong igsuon nga nakasala in line sa gihatag sa Dios na gusto para kanato o in line sa atuang pagkatinuod niya kita. Usa ka tawo lamang nga kanunay mas gusto gayud, mas pilion gayud ang sala. Mo mga igsuon, sa paghatag nato o kanaganing correction, pagdisiplina sa mga nakasala, the most important thing is una, kitang mga mubadlong, the intention is sa atong isulti sa atong ikaduhang pagbasa, naagayod ang essence of love, paghigugma. Naagayod ang paghigugma. The intention is out of love. Muhatag og example. Example imong anak. Kanunay nimong badlungon kay gahi kaayog ulo. Gahi man kay ulo. Di man ka patuo. Balas lukon man kayo ka. Perti man nimong every now and then mo na imong permi ipakita o isulti sa imong anak. Butangan pa nimong mga baat dili mayong kana nga pulong, balikason pa nimo. What do you think is the effect? Although the intention of correcting, giving correction is para siya mausap, pero perhaps the effect of what you are doing is the worst thing. Ang epekto na hinuon, mas bugahi na hinuon ang sala. Mas bugahi na hinuon ang ulo sa tao. What if nakasala ang isa ka tao, muduol ka para mo-correct ka, and you yourself will serve as a model of gentleness, mercy, and compassion.
You yourself, ipakita nimo nga unsa ka weak ang tao nga makasala gayud, nga angay gayud kanunay hatagan og paglaom, hatagan og chance, hatagan og kaluoy. What if that is the way? Because God gave us the ideals na kinahanglan. This is our these are the things that we have to keep on striving. Ang ipangayo sa Ginoo mga igsoon, kay bawo ang Dios nga makasala kita. That is why gihatag niya ang ebanghelyo karon, pakita kanato nga naagid ng pagpakabana aron atong maluwas ang nakasala. Meaning to say, naagid na ang presence sa sala. Pero ang importante is naay nagpakabana sa sakto nga paagi. Pinaagi nga Kristohanon. Karon manggod lisod kaayo ang paghatag o lisod ang pagpakita sa pagpakabana, paghatag o tawag ani pagdisiplina or trying ipakita ang iyang sala para siya mabag-o. Lisod kayo karon kay ang approach is dili Kristohanon. Nabitay one time nagbisa og patay ito sa may Biasong, tapos nagprepare pa man ito sa sulod, tapos naara ko sa gawas nga balay, tapos dikit-dikit man ang balay na ako nagstay sa atubangan sa laing balay, abli si ang pultahan, tapos gipakaon sa usa ka inahan ang gamay kayong bata, siguro mga 3 years old na bata, yan gipakaon og maayo. Pagkahuman puti ang sukua kay ang bata magsige magdagandagan. Out of that imuhang balikason ang imong anak, nakadungog jud ko. Buang mga bata ka, litse, daghay man imong ulo. Duol diri. As young as that imuhang hatagan og inana nga mga pulong. Tungod kay di lang siya mukaon, sa dihang nisuka ang bata. Nakita jud ko, nya yung sinukay kaon sa itoy. Nas lang balay. Nisuka ang bata siguro tungod sa kabusog. Pero ang inahan walay pakabana. Instead nga iyahang iyang motherly nga immediate response kung makita na may mong anak na naglisod. Hala ka, nakita yun na ako, siya hinuol perting taon. Iyang anak dito tapos iyang tawagon niyahang balikason. My point is, mga igsuon, kita mismo sa atong kaugalingon, if muhatag tao kana ganing fraternal correction, kay naay nakasala kanato, make it as an opportunity nga makita sa atoa kung unsa ang pagtuo nga atong gipuy-an, kung unsa o kinsa si Kristo sa atong kinabuhi. Ang atoang paghatag og correction, make it an opportunity nga makita sa tao nga nakasala what is mercy, what is compassion, what is love. Dili nato iduot, dili nato pasagdan. Usahay, pasagdan lang nato, gahi man sa ulo, bahala na ka diay. Tapos kung unsay mahitabo, magmahay na. No? Mga igsuon, gihatag karon sa atong Ginoo ang atong mga pagbasa to remind us that all of us has the responsibility. Sa gingon pa sa itong unang pagbasa, kitang tanan na agid tao'y kanang responsibilidad nga magbira o
magdala pagbalik sa atong mga igsuon sa sakto ug sa maayo ug mas nindot magdala sa atong igsuon pagbalik sa atong simbahan. Ato na ang responsibilidad. O unta ang paagi sa ato ang pagbuhat ni ana dili pinaagi nga dili Kristohanon. Unsa man ang Kristohanon nga paagi sa atong ikaduhang pagbasa gisulti, ato gayud gamiton ang paghigugma sa Dios, paghigugma ni Kristo. Pasayloon, hatagan og chance, bisan unsa kadako ang sala, bisan lisod kaayo pasayloon og hatagan og chance. Ayaw gid hunahunaa na pads, grabe ka bugat iyang sala nga nabuhat. Ayaw na hunahunaa. Kay kanang salaa wala gyud nakatunga sa sala. Agipas-an o gipasaylo ni Kristo. Muna mga igsuon, kita ato gayong hinumduman kanunay nga pinaagi kanato makita ang kahayag ni Kristo sa uban. O pinaagi kanato o pinaagi sa atong buhat, pinaagi sa atong pagpasaylo, o pinaagi sa atong pagpakabana, makita sa katawhan si Kristo, ang Dios nga nagpakabana, ang Dios nga nagpasaylo. Hinaot unta mga igsuon, mao kana ang atong dad-on sa atong tagsa ka mga kinabuhi. Dili ta magpalayo, sugod ta sa ato ang pamilya, sa ato ang pamilya ug banay, sa atong komunidad, pasaylo ug kada nga paagi atong mabalik ang atong igsuon sa pagtuo ug kasimbahan. Ato gid ang hatagan kanunay og bili sa atong kasing-kasing. Hinaot pa unta palihog manindog ug atong and together let us profess our faith.